mga lumon. So maayong adlaw sa inyo hang tanan diha. So nag-uli tag Baganga Davao Oriental karon. So karon mga lumon, i-share ako sa inyo kung unsa kanindot ang gipanganlan nilang agawon. So tara. Never really know what's going on. Look at me so So mao ni siya ang gipanganlan nilang agawon. Daplin lang ni og highway mga lumon. So mao ni ang highway. Magihan ninyo ni. Inig ka ng muadto mo diri sa Davao Oriental. Magihan ninyo ang agawon diri. So mao ni ilahang mga cottage diri. Kanya ang ilahang liguanan. So naay mga kahoy dito, pwede mo mag-ambak-ambak diha. So taas pa kaya ni siya. Napapoy cottage dito sa unahan. Pwede sa mo dito kung gusto mo dito mo maligo dapita. So ma-relax yun kayo ang inyong hanguna-huna diri mga lumong kay daplin siya og kuan highway. Nakita ninyo tanan ang mga agi diri. So salamat sa pagtanaw sa mong video mga lumon. Amping mo dira pirmi. Bye bye.